Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Salamat igsoon sa imong pagpadayon sa atong pagpanag-uban og nahinawot ko na ka sa kapiskay sa imong panglawas og nahinawot ko nga daghang mga nakutlo nimo nga mga espirituhanong leksyon sa atong pagpanag-uban. O karon ato nang hisgutan ang mahitungod sa tulubagon sa Israel ang ilang pagkawalay pagtuo. Pangutana kini no, tulubagon ba sa Israel sa ilang pagkawalay pagtuo? Roma 10:16-21 akong basahon maigsoon ang pulong sa Dios. Matod pa, apan wala mo dawat ang tanan sa mayong balita, si Isaias miingon, Ginoo kinsay mutuo sa among giwali. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Apan ang utana ako, tinuod ba nga wala silang kadungog sa mensahe? Nakadungog sila sumala sa kasulatan, milanog sa tibuok kalibutan ang ilang tingog, miabot sa utlanan sa kalibutan ang ilang mga pulong. Og mangutana usab ako, wala ba masayo ng katawhan sa Israel? Ang unang mitubag mao si Moises nga nag-ingon, himuon ko ang mga masina sa katawhan nga dili nasod, himuon ko nga masuko ka sa nasod nga mga buang-buang. Og sa walay lipod-lipod si Isaias miingon, ikaplagan ako diadtong wala mangita kanako, nagpadayag ako diadtong wala magkasayod pahid kanako. Apan mahitungod sa Israel miingon si Isaias, sa tibuok adlaw naghangyo ako nga muduol kanako ang katawhan nga masok pilon. Pagkato pulong sa Dios tataw no nga si Pablo niwali sa iglesia sa Roma sa iyang makusganong pulong nga ang kadaghanan sa mga Hudyo kinsa naghulat sa Mesiyas wala gani makaila kaniya ni sa mayong balita sa kadaugan diha kaniya. Apan bakanunayon misupak sa pulong sa Dios tin-aw sa panahon ni propeta Isaias kinsa puno sa kasakit sa iyang pagampo alang sa katawhan nga may kapig sa 2,000 katuig ng milabay, miingon kinsa man ang nagtuo sa among taho. Isaias 53:1. Daghan sa mga Hudyo ang nakabati sa Ebanghelyo apan wala sila makasabot ni mutuo. Pila kanila mibati sa grasya alang kanila apan nagdumili sa pagsunod. Sila nalipay sa ilang dili matuhuong palibot ug bagahi nga nasod labaw sa pagdawat sa pagdawat nila sa pangalan sa Dios. Hadlok sa tao labaw pa kaysa maluluy o magbuhat. Ang tubag ni Pablo nining mabalhinong nalatid sa iyang unang pulong, ang pagtuo moabot pinaagi sa pagsangyaw. Ang mahinungdanon dinhi dili ang giunsa pag-abot sa mayong balita, o dili pinaagi ba sa alawiton o sa mga berso sa Biblia, apan sa dihang itutok ang Dios sa pultahan sa imong kasing-kasing, o sa dihang gituktok no ang Dios sa pultahan sa imong kasing-kasing. Imo bang gamblihan o kuyaw hinuon ang sitwasyon kung labyan ka kadtong magdala sa mayong balita uban sa kinahanglan dili mo gamit sa lawom nga pinulungan kay kini masabtan sa ordinaryong tao. Simple lang ang pinulungan nga gamiton masabtan sa mamati. Ang magwali kinahanglan magdala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga iya sa mga namati. Kinahanglan kumplito o dili nahiday nga pulong. Kinsa kadtong muwali gikinahanglan nga magkinabuhi sumala sa iyang gidalang pulong. Higalaon siya unya maayo ang iyang personalidad. Ang mga magampo inubanan sa pagsangyaw sa pulong sa kabumuton sa Dios. Ang magwali kinahanglan may pagtuo sa tanan niyang gisulti uban sa iyang testimonya o pagdaig o pasalamat sa Dios. Ang pagwali dili teorya apan usa ka tawag gikan sa Ginoo napundar sa iyang bando, komisyon ngadto sa iyang gihatagan og gahom. Sa ato pa mas importante ang atong pagtuo sa Ginoo kaysa pagtuo sa mayong balita. Tungod kay ang Ginoo maghatag kanato sa iyang pulong aron ihatod ngadto sa tanang mamati.
aron hibalan kini saran paghimangno kini pagtudlo pagtawag ug pagdasig sa mga taong naminaw pagtay-og sa ilang kasing-kasing ang magwawali dili mosulti isip puli ni Kristo inoon usa ka matinud-anong pinadala niya sama sa giingon sa apostol busa niya kami gipadala ni Kristo sama da nga ang Dios gayud ang muyo kaninyo pinaagi kanamo sa ngalan ni Kristo ang yuon namo kamo nga makig-uli kamo sa Dios mao kana ang tunada sa pulong sa 2 Corinto 5:20. Ang hunahuna ni Pablo tingali daghan ang mga Hudyo nga wala pa makadungog bahin sa kaluwasan tingali walay usa nga tingwa sa pag tin-aw kaniya kabahin sa usa lamang nga manluluwas ato makita ang tubag sa pangutana ni apostol sa Salmo 19:5 ang pulong sa Dios usama sa adlaw sa pagkamatarong ang pagsubang niini magsugod sa tumoy sa langit ug mulibot ngadto sa pikas tumoy ug wala gayong makalikay sa iyang kainit sama nga ang adlaw nagdan-ag sa kalibutan mausab ang ebanghelyo magdan-ag sa kalibutan sa panahon ni Hesus duot sa katawhan naglumba aron musaksi sa iyang mga milagro mamati sa iyang pulong karon sa atong panahon makita ang kinsa kadtong buot maminaw makapaminaw sa buot maminaw ug katong buot mangita makakita ang mga programa sa radyo ug telebisyon makatabang niya itong gustong maminaw sa iyang pulong karon ang mga tao maglibog unsa may akong pilion sa lapi o espiritu sa lapi o Dios ngita ba ako mayong dungog gahom katagbawan kahilayan o gusto ba akong maminaw ug sunod sa pulong sa Dios ang mga tao nga nagtagbaw sa ilang luho sa kinabuhi nan kinsa man di ay katong maminaw walagad sa iyang magbubuhat. Padayon si Pablo sa pagunahon tingali wala masabti sa mga anak ni Jacob ang isulti kanila. Tingali ang ebanghelyo wala mahatag kanila sa kumpleto. Apan kini ang pangutanang itubag sa Dios pinagi ka Moises sa pag-ingon. Himuon ko nga masina ang katawhan dili nasod. Himuon ko ang masuko ka sa nasod nga buang-buang. Kita nga na sa Deuteronomio 32:21. Sa iyang pulong ka Moses giklaro sa Ginoo ang iyang gisulti sa mga katawhan kay dili kamo andam mamati sa akong pulong ug boy ako magpadayag sa akong kaugalingon ug buhatag sa akong gugma ngadto sa dili pinili ug mga ignoranteng katawhan hatagan ko ang inyong kasina ug kung hagiton ko ang inyong kasina ug kasuko samtang saksihan ninyo giunsa nga dili piniling nasod pagkakaplag sa kaluoy inay alang kaninyo mga mapasigarbuhon mapahitason nga katawhan tungutan ko silang mahigugmag kung pasidungog kanako mao kini siya ang isgutan sa mga Hudyo nga nagpasigarbog mayo o naggarbuhon sa ilang pagkamatarong wala na nung sila makaila sa grasya sa Dios ug kadto hinuong mga hintil mo nay midawat ug mo nay nahimo mga pinili sa Dios ang Dios nagpadayag ngadto sa iyang propeta kang Isias sa 600 ka tuig ang suwa pa si Kristo ug mingon dito nga hikaplagan ko niadtong wala mangita kanako o ikaw igsoon nakakaplag sa Ginoo dili na po pasabot nga ikaw may nakakaplag sa imong gulingon kun dili tungod ka na sa tagna sa Isias 65:1 ug sa Roma 9:30 ingon ang Ginoo nga nagpadayag ko niadtong wala magpakisayod bahin kanako wala nga Ginoo ra gyud nakapahimo nato nga nakaila kita kaniya gibuan sa mga pamagi sa Dios aron kadtong wala niya mailang katawhan mahimong iyang katawhan tinuod na igsoon nga kita hagbayar gyud unta nga dili kita mahimong Kristohanon apan tungod lang gyud kini sa grasya sa Ginoo na naingon kita niini labi na kita diri sa Mindanao diri sa Pilipinas hagbayar unta nga kini nga nasod ang Islam mo'y naghari niini nga reliyon pandako ra gyud unta kayo nga posibilidad nga kita nahimong mga Muslim karon apan dako sa mga kaluoy grasya sa Ginoo awa man nangita kaniya nakabaton kita kadungog kita ni ebanghelyo pagkadako gayon sa gugma sa Dios kinsa wala magbiya niadtong bibiya kaniya ug wala mahadlok nga magpadayon sa pagrebelde hinuon gihitang niya ang iyang gugma sa tanang panahon busa sa katapusan ang huwis upahamtang gayon sa iyang hukom batok niadtong piniling katawhan nga masupilon gipili apan misupak
isalikway sa iyang kaluwasan mao kini mga Hudyo nga nagpagahi nga moduol o maminaw sa iyang pulong apan kita mga hintil kinahanglan nga adunay pagpaubos sa atong kasikasing pasalamat nga taliwala pa man nga kita layo na kayo sa Israel no, layo na kita sa makatawhan unta nga mga pinili apan nahimo kitang pinili, nahimo kitang rason, nahimo kitang kisuhanon kabanay sa Dios ug nahimo kitang parte sa lawas ni Kristo. So wala maigsoon ang dako natong kalipay pagampo ta. Amahan ni Kristo, ikaw ang amahan nga panawag diha kanimo sama sa inahan nga nagapanawag sa iyang anak aron dili siya mahisukamon. Isimba ka namo tungod sa imong gugma. Nagampo kami nga ablihan nimo ang dulungog sa mga anakan ni Jacob aron mabati nila ang pulong ni Jesus. Ug nga malipayon papasalamaton silang mosunod niini. Amen. Ngunit pangutana sa unsang pamaagi nga makapaminaw, makasabot, makadawat sa ebanghelyo o nga katawhan nga nagtinguha niini karong panahon na. Napailay pangutana ang anong gibag-o sa Dios ang matag tawo gikan sa tanang kanasuran nga iyang giapil ang iyang mga piniling katawhan. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana o opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Dagang salamat sa imong pagpaminaw.